Kuno kami tanan mamaligya kaysa pa may mupalit. Mo na pasalamat na sa ko sa Espiritu Santo kay doon na siya tubag nga gisulti nako. Ambot og makauyon ba mo ning tubag basta ako mura man kog nakauyon sa iyang tubag kanang utang usaw man Lord pagbaligya. Ang meaning dayaning pagbaligya kaning sell everything you have is this. Use everything you have in order to attain heaven. Sakto. Ang tanan gyud nga naa nimo karon gamita sila in order to attain heaven, meaning to avoid sins. Kay ang ato aning babag padung sa langit ang sala gyud. Ya kung dunay gamayng parts imong kinabuhi nga gigamit nimo sa pagpakasala, you are now buying hell, not heaven. Karon sugdi ko ninyo tanaw. Inyong buhok gigamit ba ninyo to buy heaven? Makapalangit ba na ninyo rong buhok ninyo? Ya, doon ka ngaris kilay, ngaris naon, ngaris imong lawas, ang imong balay, makapalangit ba nimo? Ang imong kwarta karon makapalangit ba na nimo? Ang imong bugas, ang imong tanan, ang imong bana, ang imong asawa, ang imong uyab, alahas nimo, imong sakyanan, makapalangit ba? And if tan-aw nimo, muragwa nimo magamit nga makapalangit, isugdi na nagamit nga makapalangit. Nang litan ron, ang imong bana, o na kay bana, unsaon man aron malangit ka. Ibaligya. O lagi, ibaligya, lagi, pero imong gamiton siya ba, nga makapalangit pa, how to use a husband nga makapalangit. Or ang asawa, unsaon aron malangit. Labaw pang ibaligya. Ipagamit ko no, ipagamit. Kinoy ayo eh. Naana na sa inyong gisulti, nagkasal for better, for worse, in sickness, in health. So ikaw asawa, kung gusto gani kang malangit, kana mo'y gamitan ang gusto mong bana. Antuson. Huwag mo antuson. For better, for worse. In sickness, in health. For richer, for poorer. So kung maabot na gani ang sitwasyon, nanaa na siya, na opportunity, the fulfillment of that promise, din paglipay asawa. Kaya nga naman, ma-fulfill ang imong promise, malangit ka. Wow, pwede. Panalitan ron, ang imong bana, nangabit. Di, worse. Worse mo na. Ay, kasabdi na yun sa padero, mga bit. Adi, ato nakapadong sa impyerno. Ang tanawa lagi, tanawan, nangabit siya. Di, worse na. Kung sa may imong buhaton, the more nga imo siyang higugmaon kay naka-fulfill ka sa imong promise nga for better, for worse. Nga kung buutan po siya, imo gihapong higugmaon kay naka-fulfill man po siya, ma-fulfill man po nimo imong promise nga for better or for worse. Ang nakaapan gud nato unang maimpierno ta kay ang better may ato inig worse na dayon man tagumbol. Muna nahitabo sa first reading ni Prophet Jeremiah. Gasigi na siya giyaw-yaw, may pagwa ko gianak sa akong mama. Nganong imo kong giingon ani? You are a broke. Sa tingon niya, malimbungon ka, mura kong imong giilad. Ginoo, nitubag niya. Siya, di ka mohonong na imong yaw-yaw, magsige ra jud kag antos. Pero mag-repent gani karon ug mobalik ka nako, I will restore you as a prophet. Wow. And I will make you like a wall of brass. Ano ba niya? Nalig-on kayo nga paril nga bisag sila tanan mo damag nimo, they cannot destroy you. Yeah. Pero ay pagsigyaw-yaw. Kamo, mga yaw-yawan man kay mong dagko. Mauna nga mag-antos na mo maayo. Tingog pa lang daan, ang tuno pa lang daan. Mura na. Mura giyo, giyawa, mabagong ni mata. Mga inana ba? Muna na, kanabitang, ang ato bitang tanang butang, atong gamiton para sa ginoon, balay, kaning balay. Unsa may makapasantos nimo ani imong balay? Pasudla ang way balay. Simple kayo. Ang imong pagkaon, unsa man nga makapasantos, pakan ang gigutom. Ang imong tubig, paim na ang uhaw. Kanang imong mga clothing, sininay ang kubo. Ang imong kwarta, gasto para sa mga masakiton kay ugnay masakiton nya doon na sa balay tukurig balay maka-afford gyud ka. Shelter the homeless man. Mura man gina. Unya ang imong sakyanan, pasakya ang naglakaw ang taon. Ayaw papisiki ang paabugi o papisiki ang tubig. Uban pa, nya kadang imong naon. Saan na? I-share. I-share, i-smile. Ayaw i-kusmod. Ang imong dila,
i-praise, i-appreciate, dili ipanaway, dili i-curse, Dili libak. dili libak. Ang imong tudlo, ihikap. I-serve. Ihapuhap. Oh, ihapuhap, Sa mga dili masakit. ipangusi, dili ipanuliso. Kuha ninyo, basta makapalangit. O niya, karon. Musta mang inyong paggamit sa inyong lawas? Apil ng inyong mga talents. Kan, makapalangit ba? And many of us are not doing this way because kanus aman ta dili makabaligya or dili makagamit if we try to use everything we have for our own happiness, for our own security, for our own comfort. Ug mao na naron ang kalibutan, mao nang perting batian ng puyas kalibutan karon kay ang mga tao isig na lang og secure sa kaugalingon. Ako'y mo mauna. O di ko na, it's a danger to me. It's a threat to me. O mao naron, daghan na kayo nangamatay. Itong pulis, kay tanaw sa bodyguard ni isa tinga to, Kadungog, threat man niya, birahan na yun. Oh. Basta na threat. O niya, tanaw sa Duterte, kanay mga drugs, kuan man, maka-threat man sa society, o murisit. Tokhang na yun. Pinti na yun. Kamusad, inyong mga bana, threat man ninyo, buwagi na yun. Ang mga asawa, threat man, ilisi na yun. O puni na yun. O lagi, dumaga lagi. So karon dili na nainana ha. Kami sang mga pare, tanaw na mo nga murag threat ni na mo nga parishioner, unsa may buhaton? Excommunicate. Karon dili na. Ato na di ay gamiton ang atong kaugalingon para sa kaayuhan sa uban, especially to the needy. Nya mao na siya ang sekretos kalipay way katapusan. So ayo, og naglagot karon sa imong kauban sa balay, higugmaa siya. Oh, higugmaa ba? Oh, ay buwagi. Nya gamita ang tanang na animo para siyang happiness. Awa, di ba? Purti sa nimo lipaya. Kaya nga naman, ang Ginoo na may mulipay nato, iya mang ihatag nato ang kingdom. Kaya bang, di na ka mo value sa imong lawas. Muna si St. Alfonso Ligori, he used everything he has. Kung siya, doktor man siya sa kaning, sana, canon law o sa civil law. Lawyer man gini siya, o niya, theologian pagyod. Iyang gigamit ang iyang kabright, ang iyang tanang nakatunan, aron pagtabang sa mga tao nga maduol sa Ginoo. Nya iyang gi-let go ang tanan nga mga profitable positions nga iyang gihuptan. Haron magpuyo siyang simple, nya mag-alagad sa mga tao. Basta nindota lagi impact niya, tanawa mga redemptorist. Di ba? Haka mo, gamita rin ito yung balay ni Goliath. I-welcome na tanang homeless. Ablihan gate. Ablihan ang gate. Di ba? Ang resulta gud. Puro kayo. Mo na yung sell everything you have yun. Pero daghang malipay. No? Inikawat sa imong butang, bantan imong cellphone, gikawat. Mingon din ka, na, maka-feed na to sa hungry. Maka-clothe na to sa naked. Basig iyatong ipalit o ganing tubig, makahatag na kag-drink to the thirsty. O niya, iya sa itong isuyop, ginagman, at least, imo na natabangan ang iyang kuhan, panginahanglan. Nya ikaw niya ako, sa adi na importante, kay ang Ginoo may mo provide sa akong panginahanglan. Ngano ako may mo provide na ako, nga the Lord is assuring me, do not worry, I am here. I am with you. I am your shepherd. And everything you have, I will provide. Diba? Kusukitan ng, saan na yung kanta? The Lord is my shepherd. There is nothing. Kana bang nothing There is nothing I shall want. I shall want. Saan na mo na yung kanta? So muna, nothing I shall want if the Lord is with me. Nya og atong kusog madigay tanang mo angkon, nanong mabalaka man tag-share nato ang tanan ngadto sa mga tao. Pero wala ba sa maingon ang Ginoo nga mahurot? Inig-share nimo di man mahurot. Ako kadugay na akong share sa mga tao sa akong tanang kolekta, wa gyud mahurot. Sige ra gyapon kolekta. Oh. Nag-anaw na dug kadagang kolekta don. Mo na yung Ginoo, ako nang piluon og atusan ka pilo. Kung sa imong gi-share, nga wa ka mangayog bayad, ako nang ibalik nimo 100-fold. Ganahan kita anak maminaw, no? Pero the way to attain that
is to sell everything you have, meaning use everything you have for the benefit of the needy, not for yourself. Mao gina. Isa niya, ako'y manidi na Lord. Isa, ay kablaka, di ako. Mas daghan pa ang akong ihatag nimo kaysa imong gihatag ngadto sa uban. But do not limit your sharing. Mo nang sell everything you have. Do not limit. Just share. O ko na, kinahanglan to share. Ingon na ako no, mo ni buhaton sa tanang nang inahanglan. Karon ko no, na akong i-update ang akong cellphone, sa internet, akong gipangutana how many ang population sa kalibutan. Niabot na ko no derog 7.5 billion. 7.5 billion. Naku, kisa may kinadatuan nga tao sa kalibutan. Ang tagiya na sa Amazon, kisa nga na? Oh, nga niabot ang iyang net worth karon og 151 billion dollars. Ang kang Bill Gates karon abot ikapila na siyang rank, 93 billion dollars sa kang Bill Gates. Ang iya 151 billion dollars. One person holding that amount ug share pa na sa 7.5 billion nga kining 7.5 billion ngadto pa ni Pope Francis, there are about 1 billion of this 7.5 billion nagalisod na rog kaon, starving to death pagani. Kung i-share pa na, bisag kanilang gauna, kaning 151, i-share lang ng 51 billion dollars. Ang kana, ibilin na siyang 100. Dako na kayo na, para sa usa ka tawo, 100 billion dollars. Pero ingon ana ron ang kalibutan. So, that is why we cannot say the world is overpopulated or being na-short siya sa supply. It is over-corrupted, over greediness of some or many individuals, and that causes our misery. And that is why heaven is not functional yet, but for those who follow the Lord's standards, then we can experience heaven. Kanang gitawag na to happiness nga way hunong-hunong. Mother Teresa experienced that. Saint Alfonso Liguori experienced that. And the rest of the saints we proclaim, to the point that they are no longer afraid of dying or being tortured, or they are no longer afraid of anything in this world. Relax kay sila. At tanawa ka mo, inyong mga naong, dali kayo mong mahadlok. No. Kita gani. Sabi na karon sige na pinatianay. Ako gani, ako yung mga kaila in town na mga pari. Pag isa, wan agitay siguro, ani ba nigsakay ito sa kinawa, siguro mauli pa batas ato. Matay ta. Sako sa unahona, tinuod. Maaan pa deta. Warihag na tugnaong ilang target. Pero, ningon, ito bagko, nako, mo ni nakalindot na to, Dre, kay dito umantan na ay langit. Maura gini nakalindot na to. Kay, di ra kita, mahadlok pat yun. Kaya nga naman, dito umantan na ay langit. Kamu, to mong na ay langit. Di, papatay na mo. Litaw, kada nito mo pero may ayo sa pader awad ka nito o istorya na memorya. Bot-bot ra. Oh. Imo na din istoryahe ana dito. Ug ditinuod jud nito ang nailangit, dapat pagkamatay. Offer yourself by fulfilling the Lord's commandments. And that is the way to heaven. Sige, manindog na ta mga buotan.